people rejoice. Come to the Father, to Jesus the Son, and give him the glory. Greetings ye have done. Epic redemption, the foretaste of blood. Every believer, the promise of God. The wise who truly believe that moment from Jesus, the pardon receive. Praise the Lord, praise the Lord. Let the air response. Nining dapit sa kabuntagon Ginoo. Amo ikaw ang gipasalamatan labaw na tungod niining usa ka pinasahi nga pribilehiyo nga ang imong mga kaanakan niining duha ka distrito sa Arakan North and South District nagapakigbahin niining usa sa pinasahi nga programa sa pagtanom o kahoy niining mao nga dapit. Kabay Ginoo, ikaw magapakiguban ka namo karon samtang kami magahimo nini. Ihatag ka namo ang kasepti sa anon nga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ihatag ka namo ang kusog mayong panglawas. Kag tuguti Ginoo nga pinaagi niini nga buluhaton. Mahimong sinugdanan sa maayong relasyon sa imong mga kaanakan tali niining mao nga komunidad kag mahimo kini kabahin sa dumanan na ang imong mga kaanakan ini duha ka distrito mahimong adunay ligasiya nga ibilin niini nga dapit samtang among itanom kining maong kahoy pagdagko niini mahinumduman kini bisan pa henerasyon nga ulahin namo. Inaot ikaw magkapakiguban ka namo karon samtang amo ning pagahimon ang misalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Aton i-welcome mga utod ang aton pinangga nga mayor. Ano ang side today? Ready. Plant and pray, grow a future. Ready, go! Plant and pray, grow a future. Pagtanoy, 3, go! Plant and pray, grow